aron sa pagwagtang sa kasamok o pagduha-duha. Mateo Kapitulo 14, versikulo 31. O tawong jutay pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Si Kristo mianhi niining kalibutana, aron sa pagpakita nga pinaagi sa pagdawat sa gahom gikan sa kahitasan, ang tawo makapuyo sa walay buli nga kinabuhi. Uban sa walay kakapoy nga pailob ug mabenation nga pagkamatinabangon, iyang nahimamat ang mga tawo sa ilang mga kinahanglanon. Pinaagi sa malumo nga paghikap sa grasya, iyang gihinginlan gikan sa kalag ang kasamok ug pagduha-duha. Giusab ang pagdumot ngadto sa gugma ug ang pagkawalay pagtuo ngadto sa pagsalig. Dili maalamon nga tan-awon ang atong kaugalingon ug tun-an ang atong mga emosyon. Kun ato kining buhaton, ang kaaway mo presentar og mga kalisdanan ug mga tentasyon nga makapaluya sa pagtuo ug makaguba sa kaisog. Ang hugot nga pagtuon sa atong mga emosyon ug paghatag og dalan sa atong mga pagbati mao ang paglingaw sa pagduha-duha ug paggapos sa atong mga kaugalingon sa kalibog. Kita kinahanglan nga mulingiw gikan sa kaugalingon ngadto kang Hesus. Sa diha nga ang mga tentasyon mo sulong kanimo, sa diha nga ang kabalaka, kalibog ug kangitngit daw naglibot sa imong kalag, tan-awa ang dapit din ikaw katapusang nakakita sa kahayag. Pahulay diha sa gugma ni Kristo ug ubos sa iyang mapanalipdong pag-atiman, sa diha nga ang sala makigbisog alang sa paghawo diha sa kasing-kasing, sa diha nga ang sala mo daog-daog sa kalag ug magpabug-at sa konsensya, sa diha nga ang pagkawalay pagtuo mo tabon sa huna-huna, hinumdumi nga ang grasya ni Kristo igo na sa pagbuntog sa sala ug sa paghingilin sa kangitngit. Hatagan kaniya grasya nga magmapailubon, hatagan kaniya grasya aron magmasaligon, hatagan kaniya grasya aron mabuntog ang kasamok. Painito niya ang imong kasing-kasing sa kaugalingon niyang matamis nga espiritu. Buhion niya ang imong kalag sa kahuyang niini. Unya ipabilin ang imong kalag sa pagsalig sa Dios. Itugyan ang tanan nimong palasanon nganha kaniya. Ang kalag nga nahigugma sa Dios, mubangon labaw sa gabon sa pagduha-duha, makaangkon siya og hayag, lapad, lawom, buhi nga kasinatian ug mahimong maaghop og sama kang Kristo. Ang iyang kalag gitugyan ngadto sa Dios, natago uban ni Kristo diha sa Dios. Makagwanta siya sa pagsulay sa pagpasagad, sa pag-abuso ug pagtamay, tungod kay ang iyang manuluwas nag-antos niining tanan. Dili siya masuko ug mawad-an sa kadasig kun ang mga kalisdanan mo pugos kaniya, tungod kay si Jesus wala mapakyas o mawad-an sa kadasig. Matag tinuod nga Kristohanon mahimong lig-on, dili sa kusog ug merito sa iyang maayong mga buhat, kundili sa pagkamatarong ni Kristo nga pinaagi sa pagtuo gitugyan ngadto kaniya. Dakong butang nga magmaaghop ug magmapainobsanon sa kasing-kasing, mahimong putli ug walay buling, sama sa prinsipe sa langit sa dihang siya naglakaw taliwala sa mga tawo.